Karon nga summer kung nangita kag perfect place para mo relax o magpaduol sa nature, isa sa pinaka-ideal nga destinasyon ang Dumaguete. Known for its peaceful vibes, fresh sea breeze ug laid-back lifestyle. Usa ka paraiso nga puno sa kahayahay, nature ug calming vibes. Kung naa ka sa Dumaguete, usa ka sa pinaka-unique nga lugar nga pwede nimo ma-experience kay ang sulfur vents sa Valencia, Negros Oriental. Makita nimo ang aso nga murag nanggawa sa dagko kaayo nga mga bato. Natural ni siya nga resulta sa bulkan ug init sa ilawom sa yuta. Next stop kay ang Pulang Bato Waterfalls. Grabe ka relaxing ang sound sa tubig, peaceful ang lugar ug bugnaw kayo ang hangin. Sa dili pa nimo makita ang katahom sa waterfalls, ay moagi pa kaani ilang hanging bridge. Nga murag challenge before the reward. Nga kulba, lingaw ug excitement ang bation nimo. And pag abot nimo sa waterfalls, makaingon kang worth it ra gyud imong giagian. Karon nga summer, init man jud kayo ang panahon. Sakto jud kay nga lugar nga kanaanhi ka maligo diri kay grabe kay kabugnaw ang tubig as in mura ka nag ice bucket challenge. Ni after nimo mag waterfalls, aw ambak diri ka diri sa ilang cold spring. Ang grabe sa jud kay kabugnaw. Mas nindot kung sayo mo wari diri aron dili pa kayo daghan og tao. Entrance fees around 50 to 100 pesos lang, ma-enjoy na nimo ang place. After na pabugnaw sa Pulang Bato Falls, lahos na pud diri sa Red Rock Hot Spring. Init-init nga tubig, relaxing vibes, ala natural spa sa bukid. Entrance fees around 100 pesos per person. What to expect? Natural warm sulfur pools. Init-init nga tubig, not too hot, sakto lang pang relax. Best time to visit din hinga places kanang mga late afternoon para dili na kayo init ang panahon. The next ideal nga laagan kay kaning Mangga Ranch. Presko kayo nga hangin din hidagan kay mga punuan sa mangga na ay kabayo. Pwede kang magtambay-tambay din mag-picnic, magdala og food, magtambay-tambay sa ilawom punuan sa kahoy. Sakto kayo nga lugar for those days nga kapoy kay ka sa life. Gikapoy. Pangano gikapoy mo siguro ka? Bitaw ay sakto kayo nga lugar kung ganahan kag hilom, ganahan ka magmuni-muni lang usa, magunahuna sa imong gustong panguna-una kung din ha. Or mag-relapse baron ka or pwede ra sa nimo dadon imong bagong nga ka-char din ha. Aw, mao ni ang lugar guys, hayahay kaayo dako kayo ugahawan paminawa ang palibot. Simple lang siya nga lugar pero makarelax kaayo. Usahay mo ra kini atong kinahanglan. Fresh air, peaceful nga palibot ug pahulay. And by the way guys, wala mo bayaran nga entrance fee dinhi ha. Pwede ra jud kaayo mo dinhi magtambay-tambay, mag-picture-picture, mag-relax-relax. Ang area nga naa nila charges katong sa may water park but wala namin naabot didto, naara mi diri sa gawa sa ranch. Wala na lang pud mi try og ligo sa ilahang water park since gikan naman pud mi nga ligo. Mao pud dinhi ang sulod sa ranch, nice kaayo. Next na pud namang gibisita kay kaning Tierra Alta. Kung nangita kag lugar nga murag gawa sa Pilipinas ang pero naaraday sa Dumaguete, bisitaa ang Tierra Alta. Usa sa pinaka-underrated pero pinaka-breathtaking nga spot diri sa Negros Oriental. Ang ganahan ako dinhi kay kaning ilahang lighthouse. Igsakan nimo dinhi grabe kayo ang view overlooking kayo siya sa dagat ug sa city. Diin makita nimo ang tibuok, Dumaguete, ang dagat ug ang bukid. Perfect kayo pang picture ug pang unwind. Grabe kabugnaw ug presko kayo ang hangin dinhi sa babaw. Mao ni siya ang view gikan sa babaw guys, and makita sa dimo ang ilahang pool. Actually pwede ra sigid kayo mo gamit sa pool nila. Pool fee for the adult is 300 and for the kids 12 years old below 200 pesos. And if kung dili ra mo maligo sa pool, pwede ra sad kayo kung ganahan mo sightseeing lang, ang entrance fee is 70 pesos. Actually naapod sila mga rooms din guys just in case ganahan mo stay. Ang pinakabarato din lang nga room rate is kaning tag 3,200 pesos nga room. It's a deluxe room ni siya guys nga good for 2 adults and 2 kids. Ni kung daghan-daghan mo, they also have a family suite nga tag 5,500. Unya naapod sila another adventure nga park. Kaning ilang pag last walk, maglakaw ka sa kaning bildo, transparent kayo siya nga makita nimo ang ubos. Nga magpangulba ka maradli ka ganahan mo pero kung masugdan na nimo maglakaw, mawala ra gyud ang imong kakulba kay malingaw ka sa palibot nimo nga nature kayo, green kay imong palibot, hangin kayo, presko kayo ang hangin. Next na mo gilagay ka rin sa forest. Kung bet ninyo ginani nga mga lugar nga nature ang palibot, daghan kay mga kahoy, presko kayo ang hangin. And with natural flow sa tubig, ang tubig kay bugnaw pa jud kayo nga gikan kini siya sa kabukiran. Gisaom ko diri pero kadiyot ra kaayo kay di gyud madag grabe jud kay kabugnaw, mura jud kag naligo sa ice. Niya kung anak ko akong banalingaw kay ngatanan ganahan kay sa laging ani nga bugnaw kay tanan. Ako taon kay nagtan-aw ra ko nila, nalingaw ra ko nagtan-aw nila, nagpadaplin ra ko sa kilid while nag-enjoy sa palibot. Nindot kay ang vibes diri sa forest ka magigipalibutan og mga dagko kay nga mga kahoy, masimhot nimo ang mga green kayo nga mga dahon. And makarelax pa jud kayo ang sound sa tubod nga tubig. Ang pinaka-highlight diri kay kani ilahang natural river pools. Na imabaw nga area dinhi nga para pang kids and naa pang adult para sa mga gusto og medyo lawom nga size. For only 100 pesos ma-enjoy na nimo ang tibuok place whole day. And actually guys, pwede ra sad gid mo magdala og food dinhi kung sa inyo mga gusto nga pagdadon nga mga pagkaon nga bet dinhi. Kay wala naman si car cage kung if ever magdala mo og food. Mura kang nibalik pagkabata ka ma-enjoy kini mo sakay sa
salakay din sa dako kayo nga kawa. Na-relax ko ani nga pligis kay ganahan jud kay kog ingon ani nga palibot. Kani po din nga area grabe kay kabugnaw ang tubig as in gyud. Ngay naghawas din magkurog-kurog jud ka sa kabugnaw. And naapod sila yung mga cottages and rooms din just in case ganahan mo pahuway or mo stay overnight. Kunya after ang pabugnaw magpainit na putay tak-ang na po dato tong kagalingon diri sa dako kay nga kawa. Mura jud mga linat-an. Oh ha, be, smile sa be. Murag ubay-ubay jud nga kahoy atong kinahanglanon anida. From bugnaw nga tubig to init ka kawa, lingaw kayo ang imong forest camp experience. Guys, kung mulaag mo dinhi sa Dumaguete, ayo jud mo kalimot nga mohapit dinhi sa ilang painitan. Kung bet ninyo mo kawanog bahingon ani ni mga kakanin, nasa mga puto, ang ganahan ako diri kay katong puto nila nga gibutangan og peanut butter and then na parisan dayon og sikwati. Ah, grabe kayo, perfect kayo. Yeah, of course, dili jud nakalimtan ng kape.